Laing hugda sa surprise drug test sa mga kawani sa gobyerno sa Dakbayan sa Subo, gipahigayon ganin ang buntag sa barangay Buhisan. Ray Pasaporte, Sugidlimi. Gitapok ang tanang kawani sa barangay Buhisan dinhi sa ilang gym aron ipaubos sa drug test nga gipasiugdahan sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention kun COSAP. Sa 77 ka mga kawani sa barangay, usa lang ang absent na sakop sa lupon, kinsa na nanghid ng daan sa ilang kapitan. Oh, mas nindot ni siya, at least ma-identify na to kung kinsa gyud drug dependent, no? Nakadawat og impormasyon si Kapitan Barrete nga doon na siya ay mga sakop nga tigamitan og drogas ug mas maayo nga himuong quarterly ang drug test. Oh, morning nga nagpatawag ko kay na-info niya lisod man sad ta nga mo decide without any kuan ka testing. So morning hangyo gyud ko ni Dr. Utla. Usa ka lalaki nga luder sa maong barangay ang nagpositibo paghuman sa drug test. Kay sa among gitanaw sa mga naong ba, medyo usual mga edad-idara naman. So, dili gid magmatay gid. Mao na utay ang among ang perception dili gid ay mao. Ang Buhisan mao ika-28 nga barangay nga napaubos sa COSAP sa drug test. Diin upat na ka barangay ang drug-free workplace. Kini mao ang Tap-Tap, Pulang Bato, Talamban ug Agsungot. Ray Pasaporte, News 5. Nakuhaan sa CCTV camera ang pagpangawat sa usa ka bayot sa may poolside area sa Cebu City Sports Center kagahapon sa hapon. Andrea Patenya, Sugidlimi. Matod sa General Manager sa Cebu City Sports Center, na usa ka Koreanang nailhan sa Filipino name nga Mary ang nahimong biktima sa pagpangawat kagahapon. Giingong kumpiyansa ra kaayo kini kay kanunay raman niyang ibili ng iyang bag sa maong dapit samtang mag-swimming. Apan wa ni swerte kagahapon, human gibitbit ang iyang bag sa bayot nga nagpa-enroll sa iyang gibantayang bata sa swimming class. Nagtuo ang CCSC management nga babay ang suspect, apan nasayran nga bayot kini, human makuha sa laing CCTV nga migawa sa CR sa mga lalaki. Nakita ng wallet sa biktima sud sa pansayan apan wa na kini kwartang sud ug na-recover sabang bag sa parking area pagkagabi apan wa na ang cellphone sa biktima. Taga Barangay Sambag Uno ra kuno ang maong kawatan, human mailhi sa usa ka gym client sa CCSC, hinungdan nga nakig-alayo na sila sa kapulisan sa pagdakop niini. Dugang sa General Manager sa CCSC, nga kanunay ang kaso sa pagpangawat sa lugar hilabi na sa Oval ug mga estudyante pagyud kuno ang mga manguha. Ang ato ko mga Muslim na estudyante sa makuha na mo, ma-capture na mo sa CCTV, sa amon na lang i-report sa tilang principal. Mao nga tambag ni ini ngadto sa mga tig-adtuan sa sports center. Hindi ta mo kumpiyansa, no? And if you go to a public place or anywhere, do not bring valuables. So if na mga kabinlan, kung nakay bag, ibili nimo na diyo mo bantay. Dugangan sab sa CCSC ug laing 16 ka CCTV cameras ang ilang existing 32 cameras aron mas mabantayan ang publiko hilabi na karong summer diin gilaumang mas mudaghan ang mudagsa aron mag-ehersisyo. Andrea Patenya, News 5. Nakahimo pa og gukod sa mitulos kaniya ang tulo ka buwan nga mabdos nga police woman. Nasikop gyud ang duha sa tulo ka mitulis kaniya pinaagi sa tabang sa mga barangay tanod. Madin Sabang, Sugidlimi. Bisan og tulo ka buwang mabdus, maisugong gigukod ni PO1 Velan magpantay ang duha ka mga lalaki nga mitulis kaniya gamit kining ice pick kagahapon sa Maydan El Filibusterismo, Barangay Ermita. Nasikop niya ang maong mga tulisan uban ang mga barangay tanod. Ang iyang hulagway na lang ang gipakita sa mga tigbalita kay nag-bed rest kini subay sa advice sa iyang doktor. Sakop sa beat patrol sa Carbon Police Station si PO1 magpantay ug matod sa iyang hepe nga nag-ilis kining civilian attire kagahapon human nananghid nga mulakaw aron asikasuhon ang iyang loan. Galakaw siya, medyo gi-kwan siya, gi-pidpiran lang siya. So gi-declare hold up. Giilang 25 anyos nga suspect nga si Randolph Quijano samtang nasikop sab ang laing 16 anyos nga batan-ong kuyog ni ini. Notadong tulisan na si Quijano samtang trainee kuno ni ini ang batan-on. Actually, during investigation, this 16 years old suspect gitrain siya aning 25 years old, no? He was trained by the 25 years old suspect. Kaon ang pagpangigo, kaon ang pangkimpo. Pasakaan og kasong robbery with hold up ang mga suspect.
samtang ikihasab og kasong at large ang ilang kaubang nakaikyas nga nailhan lang sa ngan nga Michael. Matod ni Quijano, si Michael kuno ang nagpasiugda sa krimen ug wa sila'y labot. Michael ako ang sir. Ha? Michael ba? Michael, saan Michael? Kita na naman dira sa kuwan, kamera nili. Kung ilabot na tumatulis? Ngapil ni dagan ni. Madin Sabang, News 5. Nasakpan sa kapulisan ang bagong modus sa ubang taxi driver nga mangunay og pagpangawat sa ilang mga pasahero. Kung unsa ni sugin ni Andrea Patenya. Agid ko'y ebidensya. Gisugilo ni Abigail di niya tinuod nga ngan lumad nga taga-Dakbayan sa Toledo nga nabiktima siya sa maong modus dihang mitambong siya og bunyag sa syudad sa Sugbo ni adtong Domingo sa hapon uban ang iyang anak. Kanang taksiha iyaming giparahan siya mi nanguana mo nga, ma'am, i-open gini ang door. Ari diri ma'am, ana siya so pa iya akong palingkuron sa tubangan ko. Sige lang kuya, ari lang ko sa sulod, ari lang ko sa luyo kay nay bata lisod ugaran sa tubangan. Nahibong siya dihang hapit na silang maabot sa simbahan kay gipabalhin sila sa atubangan sa driver kay kuwang kunog hangin ang ligid sa luyo. Nisamot ang iyang gibating kakulba pagawas nila sa taxi kay nagisud siya og abli sa pultahan ug iyang nabantayan nga gisud sa driver ang kamot niini sa iyang bag samtang naningkamot siyang makagawas gikan sa taxi. So ako sa katamot niya gaana sa security lock dire. So ako nawasad ko sa akong kuan nga akong purpose gyud makagawas lang yun. So ako ang kamot sige lang bukong push duha ka kamot push diri nga side. Paggawa sa biktima, iyang nabantayan nga nawagtang na ang iyang wallet nga dunay 2,000 pesos ng kwarta ug duha ka kwintas nga nagkantidad og gibana-banang 1,200 ka pesos. Kay nakuhaan sa CCTV ang commercial name sa taxi nga KJ&J ug ang body number ni ini nga 5217 na trace sa kapulisan kagahapon ang garahe ni ini sa may hipodromo Cebu City ug nadakpan ang suspect nga si Arnold Villahermosa taga Barangay Ermita. Nakuha ang body number at permusin hindi barbig hapon mo sa taksiya ipodromo ang operator. Gihimakag sa driver nga tuyo niyang gigamit ang centralized lock sa taxi unit ug nataga kuno ang pitaka sa biktima. Di nataga to sa yung dasa pilit yung lingkuran ba ubos ba pero wala ko na trabaho. Kibaw ko wala natagat pagday na kong gawas nga murag nakaginhawa nami nga nakagawas na gid mi nanami sa Sacred Heart nga premises. Ingana ko, pag-abli na ko, kuya, walay nahabilin kay para na ko ba makuntensya siya. Usa ra ka kwintas ang nabawi nga giprenda sa kantidad nga 25,000 pesos samtang nakuha ang pendant sa laing kwintas sa pitaka sa driver. Wa na mabalik ang pitaka ug kwarta sa biktima. Naghinilakay ang suspect ug ang iyang pamilya nga mibisita sa Police Station 2 kaganihang buntag ug nangayog pasaylo apan desidido ang biktima nga mupasaka og kaso. Pero kung nagbago ko buat nga may kuntukan. Tulungan ka, kumain na rin mga anak. Paimango karon sa kapulisan ngadto sa mga tigsakay og taxi nga kung nag-inusara ra, mas maayo nga sa luyo nga bahin na lang gyud mulingkod ug ang labing importante mao nga malista nila ang plate number ug body number niini aron ma-report dayon sa kapulisan ug sa LTFRB ang mga insidente kabahin sa mga taxi drivers nga abusado ug katong adunay mga daotang tumong. Andrea Patania, News 5. Nagtumisok sa buwatan sa Bureau of Internal Revenue ang mga buot magbayad sa ilang income tax. Ganinang alas 5 rakutob ang deadline sa pag-file sa income tax return kadtong wa makapas duda na multa. Chinky Bargio, Sugin Living. Nag-apas sa katapusang adlaw sa pag-file sa mga income tax returns, kining mga taxpayers na sayong milinya sa buhatan sa Bureau of Internal Revenue Regional Office. Di paybaw sa BIR, nakutubra ganihang alas 5 ang ilang operasyon alang sa tax due sa nakalabay nga tuig. Hinoon, mahimo silang mudawat og late filers. Apan, doon na kinimulta. Pero kung mag-file sila tomorrow, considered as late naman na siya, subject to penalty na. Dawaton hapon nato. But not today, dahil pagkabot sa 5 close kita, ang atong i-continue, ang atong silbihan, katong mga tao kaniya pa sa sod. Nasayran na 21 billion pesos ang target collection karon sa BIR. Giangkon sa Regional Director sa BIR 7 nga dako ra kaayo ang target apan ilang paninguhaon nga makabot kini.
Regular ang meeting namo niya na to kanang para ma-address ng atong problema para nga mabawasan ng mga delinquent accounts no kay kanang mga delinquent accounts dugang sa collection ng atong mga kolekta. Giklaro sa BIR nga dili ra mga doktor ang ilang gisigihan og paningil og buhis, lakip nang gipaningil ang tanang professionals. Iyang giawhag ang tanang taxpayers nga kung mahimo mobayad sa di pa ang deadline alang sa mas hamugaway nga pag-file sa income tax return. Daw hinauton ka nga sa sulod no. Padawagan ako para next year nga makatuon na gyud ta. No mo para mo file tag sayo para nga dili na ta magabela mo uban anang grupo. Kaya ang uban gusto og serbisyo nga maayo. Sana ito paghatag na yung serbisyo sila tanan dungan. Jinky Bargil, News 5. Pasaligon ang kampo ni Casiano Abduhan Jr. alias Tatay Loloy nga mabasura sa korte ang mga kasong giatubang nini human gig-grant sa korte ang petisyon sa habeas corpus alang kang Emma ang babaeng giingong gipriso sa balay ni Abduhan sud sa pila ka tuig. King Perez sugid limi. Di ka makapensa. Gibalhog karon sa Toledo City ang gituuhang leader sa kulto sa lungsod sa Balamban nga si Casiano Abduhan Jr. o si Tatay Loloy Jr. Na-elevate ang mga kasong iyang giatubang nga serious illegal detention o illegal possession of firearms. Masaligon ang abogado ni Abduhan nga ma-dismiss ang maong mga kaso, ilabi na nga gitugutan ni Executive Judge Soliver Peras si Emma Nepomuceno nga makauli na. Nasayran nga gipaubos sa kusudiya sa Department of Social Welfare and Development si Emma sud sa 20 ka adlaw human kini gi-rescue sa Provincial Women's Commission gikan sa balay ni Tatay Loloy Jr. Kini subay sa gitusong petisyon for habeas corpus sa igsoon ni Emma sa korte aron kini makauli sa ilaha. Whatever you do, wherever you go, whatever you decide, she's obeyed, she can go anywhere she wants. See? That's her liberty, that's a fundamental right. Wala man gina siya nagsulti nga mobalik ba siya dito. Ang gingon gusto kong pauli sa mua unya. Matud sa korte nga ana sa saktong pangidaron si Emma aron mopili kung unsay angay alang sa iyang kinabuhi. Gikan sa korte, diretso nang miuli sa Balamban si Emma uban ang iyang pamilya ug ang usa sa mga anak ni Abduhan. Mipasalig usab si Emma nga motambong siyang nagpadayong counseling sa DSWD. Dugang giduso sa kampo ni Abduhan mao ang motion to reinvestigate ug motion for judicial determination of probable cause dito sa Provincial Prosecutor's Office. That's akin to filing a motion to dismiss actually. King Perez, News 5.